May gabi mga kaigsunan. Yan sa takaron sa atong tulumanon ang pagtuki sa kamatuoran sa mga pulong sa Dios. Karon atong hisgutan ang mga katalagman. Ang mga katalagman karon wala mga natural disaster, calamity, mga bagyo. So makaingon tayo kasi may nagpabagyo, kadagan na kayo nangamatay. Ang nagpabagyo ang Diyos, ang linog ang Diyos. Adto na siya magpabagyo, palinog sa mga lugar nga na mga tao na mosampi tinuod sa Ginoo, pero tapaw baliwa lang ba, gihimo murag ekspresyon na lang. Doon na siya nagsampi sa Ginoo apan sipyat ang ilahang tumong sa manang masampit ka Ginoo nya lahi ang imong giludhan. So ko ang Ginoo na, diba? Mura ra gud og nakasala sa imuha nya tos laing tao kumpisal sa imuha adto dito ni sumbong. Nagpasaylo layo ra kayo. Insulto kayo ba? Mo na karon nga nagpabagyo. Mo na gibuhat sa Ginoo aron ang mga tao mosampit kaniya. May nomdom kaniya labi na kadtong mga naisalaag nakalimot sa Ginoo. Dako kayo impact sa mga tao. Noon sa kaluoy o sa tabang sa Ginoo, itong mga naay mga Diyos ng mga tao. Sa ako na bitang ingon nga kung dili pa gyud ang katapusan, itong ihangyo sa Ginoo nga dili lang unta ta mga samdan, mga bunog, di ba no? Karon ang reminder sa Ginoo atong mabasa sa mga panultihon kapitulo 1 versikulo 23 hangtod sa 31. Mao ni ang reminder sa Ginoo kanato. Sa kapitulo 1 23 hangtod sa 31. Nag-ingon ang Ginoo kanato, pamati kamo sa akong pagbadlong kaninyo, hatagan ko kamo maayong tambag ug ipakig-ambit ko kaninyo ang akong kahibalo. So man nag-ingon sa Ginoo ha, pamati kamo sa akong pagbadlong. So namadlong ang Ginoo kanato tong tanang mga tao. O kung mamati kita kaniya, hatagan daw kita niya og kahibalo ug pakig-ambit sa iyang kahibalo. Pero ang uban daghang wa ni gamit sa kahibalo sa Dios. Tungod ka ang ilang kaalam ay patigbabaw. Dunay uban nga ang ilang gidungag sa ilang mga pagtulunan mo na ilang sundon. Sama nang gingon ni Father Darwin nga read the catechism o sana dia wala man ang itudlo sa Ginoo. Ano ka naman yung basang ang daghang pangutana na sa Biblia nasa na nga tubag. Karon atong padayon no? Sa 24 ningon ang Ginoo, nagsige akong tawag og nagdapit kaninyo apan dili kamo mamati og wala lamang ako ninyo tagda. Sige tawag ang Ginoo, sige imbita kanato. Wala ninyo tagda ang akong tambag ug dili kamo gustong magpatudlo kanako. Busa kataw-an ko lamang kamo kun abot na kamo kalisdanan. Bugal-bugalan ko kamo kun abot na kamo og kalisang. So mura sa mga tao gud. Tawgo nato siya wa gyud naminaw. Ato siyang padulon wa gyud. Karon panahon nga siya say motawag nato, mas may atong buhaton. Uli sa tong minaw. Di ba? Sa Tagalog ba? Ganti-ganti lang yan. Pero ang Ginoo gamhanan pa na kung kita gitay gahom. Ang gihatag nga gahom sa Ginoo kanato katungod lang sa kalibutan nga magdumala. Kay ingon niya sa Henesis 1:26,
buhaton nato mga tao sa mastong dagway, sa mastong larawan, o katagan to sila og gahom pagdumala sa mga langgam sa kanginan, mga isda sa kadagatan, o sa tanang mga ihalas nga mga mananap, o sa tanang mga bot nga mga nilalang. So mo ni gahom gihatag sa Dios kanato, walay naggrabyado. Pero kita wa tani gamit sa kahibalo sa Dios ang atong kaalam ay nagpatigbabaw. So mo na siya. Sampit ang Ginoo, ang gidapit niya, wa ta naminaw. Pag kita na siya motawag sama ng bagyo, sampit ang Ginoo. Uy, mingon sang Ginoo, bahala ka diha. Tawag ti ka sa una, wa ka naminaw. Karon ako kamoy nagtawag, isa ko maminaw, di ba? So padayon ta. Ingon ang Ginoo, muhampa kaninyo ang kalisang sama sa bagyo nga magdala og alimpulos, di ba? Hitabo na. Bagyo nga magdalag alimpulos sa kalisdanan og tungod niini magantos og kamo og malaot. Mutawag unya kamo kanako apan dili ko kamo tubagon. Pangitaon ako ninyo sa tanang dapit apan dili ninyo ako makit-an. Tungod kay wala gayud ninyo gamita ang kahibalo ug kanunay kamong nagdumili sa pagtahod ug pagbaton ug kahadlok sa Ginoo. So, ano siya, itong padayonon. Ug kay wala man gayud kamo mamati sa akong tambag, ug magtagad sa dihang gibadlong ko kamo, angay kamong magantos, ug basulan, ug unya ninyo ang inyong gibuhat. So, ano atong panghinuklugan, o hinuktukan, nga ang Ginoo kanunay nagtawag kanato. Sige siya, dapit ka nato nga mobalik ta kaniya. Sige siya, padlong, pero kadaghanan gyud wa naminaw kay uban maagi paglalis kay lagi ko no ang ilang kaalam lagi mo ilang gisunod. Karon sa mahitabo kung di nakita tagdon sa Ginoo, atong basahon sad sa Jeremias kapitulo 25 versikulo 32 hangtod sa 33. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, nga ang katalagman mudangat gayud sa tagsa-tagsa ka mga nasod, ug nga may dakong bagyo nga nagsingabot pang bagkikan sa tanang suok sa kalibutan. Niadtong adlaw ang mga lawas sa gipamatay sa Ginoo magkatag sa tibuok kalibutan. Walay magbangutan alang kanila o may muhipos o mulubong man sa ilang pateng lawas. Magbuyod sila sa yuta sama sa nagkatag nga tae. Nag-ingon sa Ginoo kung dili nakita niya tagdon paminawon. So kinahanglan yun ang atong pagbalik sa Dios. Kinahanglan nga maminaw ta sa iyahang mga pulong, dili pulong sa tao. Kanang katisisem nga giingon nila, pulong ra na sa tao. Karon unsa may giingon sa Ginoo kung kita balik kaniya og maminaw siyang pulong. Mao ni ang Salmo kapitulo 107 versikulo 28 hangtod sa 29. Taliwala sa ilang kalisdanan. Mga tao nga nagtawag sa Ginoo, taliwala sa kalisdanan. Gisampit nila ang Ginoo ug giluwas niya sila sa ilang mga pagantos. Gipahunong niya ang unos ug gipahilom ang mga balod. Maunay gahom sa Ginoo. Kung ang nagsampit kaniya, nagsunod kaniya, imposible kay kanang buhaton. Lisod yun na buhaton sa mga tao. Tungod kay walay gahom ang tao. Kung unsa gyud ang insakto, ang uban nga mga nagsunod sa mga tradisyon, labi na sa ubang mga iglesia nga dili bitaw iglesia nga gipangsangya sa mga apostoles kaniadto nga magitulo sa Dios. Sa asan to basa sa Biblia, ang tanan nilang gisangyaw iglesia sa Dios lang, wala iglesia apostolika. Kay Roma tagihana. Kung iglesia sa Dios, Dios ang tagihana. Born again Baptist wala na. Mormon, Adventist wala. Karon kung kita mo tawag sa Ginoo,
atong siguroon nga nakapasaylo na ta og mahigugmaon ta sa isig katao, ilabi na sa Ginoo. Kay unsa may kapuslanan sa tarong nga tawo nga magampo nabay ikatabang. Unang Pedro 3:12 nag-ingon ang balaang kasulatan, kay ang Ginoo nagtan-aw sa matarong. Matarong ang gitan-aw sa Ginoo ha. Og kanunay namati sa ilang mga pagampo. So sa ato pa kinahanglan ang magampo kadtong mga matarong ilabi na tong mga bata nga wa pagi mga sala. Kay dali kay nang makita sa Ginoo daling madungog. Kita pwede sa kita mga bata basta ang mga gawi sa mga bata atong makuha. Di ta kabalo magsilos, di ta kabalo masina, di ta kabalo maglagot, di ta kabalo butang-butang, di ta kabalo magdumot. Sige lang na umurog baliwa lang ba. Mo na daling madungog sa Ginoo. Karon unsa may tabo kung ang nagsampit sa Ginoo do na pay kasilag sa kasing-kasing. Itong padayonon. Apan talikdan niya katong nagbuhat og daotan. Diba? So, kung imong hunahuna na pa kay nabuhat nga makadaotan, wa pa kakapasaylo, ayun naglaom nga madungog ka sa Ginoo. Kaya ang iyang paminaw ana ang imong sala mo tabon mo sa lipod. Di kanya daling makita. Di sa kanya daling madungog. Kinahanglan ang pagkamatarong gayon. So, balik kita sa Ginoo sa iyang mga pagbadlong. Ang balaang kasulatan nagtudlo kanato tanan na adi rin tanang mga bawal o mga balaod. Sama sa karsada kung musubay ka nga di ka musubay sa balaod. Abot sa nahandakpan ka. Musulgag no entry, no right turn, no left turn, o di ba ka mapanggaan pa ka. Mao na nga kung naay balaod nga imong gisunod wala gyud kay kadautan nga mahitabo. Kini na lang taman. Salamat sa Dios. Sa Dios ang pinakamataas na pagpupuri at ang lahat ng karangalan magpakailan-kailanman. Salamat sa Dios.